Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahon na mitunga si Jesus sa kabungtod aron pag-ampo. Og dito nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinunan o gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya ang apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro o ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago o si Juan, si Felipe o si Bartolome, si Mateo o si Tomas, si Santiago ang anak ni Alfeo o si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago, o si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa kadapit nga patag kauban sa kapidan sa iyang mga tinunan. Dito may daghang tao nga gikan sa tibuok Judea o sa Jerusalem, o sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro o sa Sidon. Nangadto sila kang Isos aron pagpamati kaniya, o garon ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan o nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Isos, kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Mga igsuon, mao kini ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang unang pagbasa nga gitkutlo sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas. Kining lugar nga Kolosi o Kolosas, wala gyud ni kadto si Pablo niya nang maong lugar. Ang founder niya nang maong simbahan, usa ka nang inganlan og Epaphras, o pinagi sa mga sulat ni San Pablo, kanon ay niyang giyatagan o gabiso ang mga tao nga dili sila magpailad sa mga butang sa kalibutan. Tungod kay ang mga butang sa kalibutan, attractive ra ba kayo? Naggilaw-gilaw ba? Kinsa man koy dili matintal ni ana nga ang kalibutan mopasalig nimo nga magmalipayon ka, ma-enjoy ka sa imong kinabuhi, apan kawang di ay ang tanan kay dili man tinuod. Apan gipaday usab ni Pablo nga kinahanglan ang atong pilion si Kristo, kay siya may naghinlo kanato kanang pulong bitaw nga gisulti dinhi sa unang sulat ni kining sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas, kining tuli ba tuli dili ni si pasabot kanang parehos nato God. Kitang mga tao, tuliun ba, circumcision ba, i-circumcise ang lalaki, tili, pasabot nini nga pinagi ni Kristo, gilimpyuhan ang atong
kasing-kasing. Aron nga kung kita musod niya kanunay, ugo niya maminaw kita niya, ugo niya ato gayod nga sundon ang iyang mga sugo, mao na siya ang paghinlo sa atong kasing-kasing. Aron nga kita maangayan nga sa pagbalik sa Ginoo, andam kita nga mukuyog kaniya. Mao na nga dinis kalibutan, duha ni ang mga gahom nga kanunay nga away. Sumala pa sa naigian ako nga kanang gitawag og Ignatian Retreat. No, duha ka gahom dinis sa kalibutan nga kanunay gapangka, kanunay conflict, unyang ilang battleground mao ang tao. Muna nga ang Yahwa iyang ipadayag ang iyang offer diri kanato. Very attractive muna nga ang tao kung himabaw rang iyang pagsabot, ana gayud siya mudapig. Pero ang Ginoo mipadayag usab sa tinuod nga dalan nga atong pagasubayon, kanang pagalakta nato nga dili kita mahisalaag. Tinuod gayud nga kalipay ang atong madangat kanang gi offer sa Ginoo kanang eternal life. Busa naman ta dinis kalibutan, kinahanglan nga magmatngon gyud ta. Kay sumala pa ni San Pedro sa iyang sulat nga kining Yawa kanunay ang andam gyud nga motokob nato, no, is prowling like lion looking for someone to devour. Ingon ani ang Yawa, mana nga daghan kayong mga tao nga may tumpawag sa dautan, kay nagtuo sila nga kining dazzling light sa kalibutan, mana ni siya ang tinuod nga maghatag og kalipay, pero di ay dili di ay ngano man nailad ang tao kay dili man tinuod. Busa kinahanglan mututok yuta ni Kristo kanunay kitang maminaw. Hinoon daghan nga abiso ang Ginoo, kinahanglan nga aduna kitay sakripisyo. Mabitaw nga iyan ang gipili ang 12 ka mga apostoles aron usab nga mutudlo sa mga tao, human sila gitudloan ni Jesus sa pamaagi sa Ginoo. Kining 12 ka buok nga iyang gipili gayon, mao na ni sila ang mupakaylap sa mensahe sa Ginoo sa husto nga dalan nga atong pagasubayon paingon sa gingharian sa langit. Manindog ang tanan. Isip mga binunyagan, masaligon kitang mutuaw ngadto sa Dios nga atong amahan, ug ingon kita, amahan, patalinghugi kami.